kaayo. Dili man kailangan nga natuka. Problema ko pero pwede swerte. Hanggang di na mo inuro pa di ka mo. Basta ang alam ang paninunan. Tindog lang ihapon, isang sakit na kaayo. Kinahanglan nga mo tindog kay kapoy sigig lingkod. Paminawa palihog ang kanta nga maghisgot. Sa kalisod sa kinabuhi nga akong naagian. Hangtod ron lisod gihapon pero ginakaya man. Lisod mahimong pobre magpaupos ka firme. Di pwede mag-inarte todo sa diskarte. Dili magpagansi bisan pag nailawom. Mauning kinabuhi bay paningkamot lang. Apan taliwala sa tanan nga ang pamilya nga mauwid ang banan. Mauwi mo kapos ug mauwi mo uban. Kanunay mo suporta di sama sa uban. Swerte pagihapon ko kay naani sila. Uban ang mga tinuod akong higala. Ang kalibutan nun gipatuyok na sa kwarta pero di pasabot na muundang nagmaluya.